Hala, mababainak sa amit din eh. Ang kapal ng kumit kita ba? Baka masurprise ka talaga. Di ba kamkit din? Nagadupay lang natangtang abim dita. Supay madim nga bitinon. Makapasakit ti busong reta. Sige man latan. Oh, inday maling ang bini. Dati future natin Good morning! My handsome little baby back. Why are you so sungit-sungit today, my baby baak? Nya, kasla ka man alinta nga dumikit-dikit ka niya ako. Bakit ka kanyak baak? May good news pa naman ako for you. Anamit good news, for bad news mit na makikita ka. Ay, kas Joy, nakaka-hurt ka naman ng feelings baak. Ang sakit-sakit na. Anak ko mamit, tinasakit ka niyam. Attorney, my heart is iking-iking na. Pikasta ako. Did you miss me, baby baak? Wow! Apo nila, sorte natin nga bakol. Ang kaman nga gingli English. English Carabao kami. Karabaw kamot baka. What? Joke! Joke lang na. Kana nga ikasta-kasta mitreng. Dakil de problema, panawang katoy. Nakakit natin nga bakol. Babalay ka dumas sa digoy. Kapoy nga talaga, duldog. Apaya natin problema ang baby baak. Tell me. Tell me. Awan di may tulong mo kanya, mitreng. Apay kasta kanyak baak. Di mo ba napapansin yung feelings ko for you? Ay, mitreng. Sa balil at ay atimon, han nga siya. Itulok ko lang ang agbaka ko. Apay, madi ka masayang talahem? Ay, pugusti sa banang. Masya lang nga ko, pinalulot ko na. Apay, madingag sarding at ang iwat mo nga kasasao, mitreng. Among baak, may mayat na tarabitab di maasawam. Apay, kumamay. Haan ka boring. Ay, mitreng. Nukas la kanyam, timasawak. Pakpakawan. Ay, Mariusep. Nagkasus ka lagi din baak. Ay na, mayak pa'y nabagay surprise ko kiniba, kadaman ki istorbon. Mayat sa ti pagtungtungtungan nyo, bak. Nya kumamit pagmayatan na parani. Palanet, adabar dyan din nila, od madi ka mapan? Damdama pa si mitreng. Kaumpay tao. Kakagapo lang tatay jay. Di ka pa agawis palanit. Anong oras ka mapan maki-birthday? Baka no baak, pangal daw ka no. Sige, isurot ka. Ta mapadasan mo iti makibornight. Sige mitreng. Kahit mo sumuraut. Ay, made, makikita ka pa lang ni Bako, nabsuga kon. Api ti pinagkitang kinibaak. Minudaw. Han na minudo palanet, burger. Burger nga. Baka burger. Isimot lang nga di palanet, basta dabar na. Di ba baak? Di ka mukha kanyam. Apay kami mitreng. Madi ka pelag sapol ti sa balay. Anak or kaya aton. Please shoot up palanet. Adapay ko ma-surprise ko kini baak. Apay. Ano surprise mo kanya na mitreng? Ibagak lang ko man ang adot na ornong kon. Nilagit ni mitringen. Aja lang gayam. Api, surprise aja ay. Dapat pa-surprise mo. Ibagam lang may gayam nga, ado ti urnong mo. Apay anak ko madakas na no imbagak kinyam na adot ti ornong kon. Para kinyata mo tato ararumidak Ne, apay tay raman nakpay ta pinagurnong mo. Among baak. Hala, mabainak mo't mangibakam. Ada kan tumot palanit.
Lahit ni Mitringin. Kasla ako nagkaduaan ta. Sige, baga mo. Hala, mababainak sa amit din eh. Ang kapal ng kumit kita baak, baka masurprise ka talaga. Di ba kamkit din? Nagadupay lang natangtang abim dita. Supay Madim nga bitinon. Makapasakit ti busong reta. Sige man latan. Yeah, boy. Among baak, ado na urnong kon, pampakasarta. Hala, naibagak matanan. Surprise pa lang kumakot. Apay kasta kay tsuraan nyo. Kunakon kat, na-surprise kay Jay Imbagak. Wala night. Ini orasin. Ang dausan. Tama kay din. Sige, tambaak. Rorital tati jayoy. Apay papanan yon, hang kayo yung nakikigtot di surprise ko. Mitreng. Amam. Anati baak, ala palanit, amo kay ibaga ni baakon. Amam mitreng. Nagpig sa tama maun. Untan pala night. Sige, intambaak. Baka may ibusan ta. Sige, untan. Kasi sa ba natin na taon, nagurnok lang nga ro din ti pakasarmen, adi na pa'y kayat, bayuot. Talaga, patay na patay ka niya, Madim. Kapagis na Andres ka niya, mabahag. Asawa mo, tagpayaw kayo ito ng Drisel. Sika kuman. Sika tinakapanunot. Nay, happy shop. Nagda-asawa ko. Ita manlatan. Nadupay lang nga sa Huwag ka mawala ng pag-asa, Mitreng. No kinakailangan na arudukom ni Bakti Parbangon, aramidem. Practice ko malata ang rampan, barbaring makayatanak mo ibak. Candidate number 1, Mitreng. Hindi kaya mga pagdalo sa ato. Nakinis eh. Una yung boy. Nagkinis mo tin... Nagkintamati ka din naman. Kaya gumagamit tamit ha? Ito ni, GR4 Extreme Degree, sir. Mahit nga pangikat ti ko ata. Ito mangkin nga grasa. Magaling mo lang dilukan ko ha. Nagdalos ni. Ito na yan, nagsilingay. Nay, Mahit ah. Nanay, nagdalos sa kadena na nay. may cut pa iso nay. Kulang ata, ibabad mo lang 3 minutes to 5 minutes. Sama ko kuskusin. May cut no kan. Alam ni, nagdalos ni. Terus cut pa iso nay. Kapag kanino motor na to? Kanyak ah. Kaya motor mo ay. Pahatak ko na kung pagbayad ko. Sayang ay. Nagkaras mo na natin sukat mo. Di ba alay, basta tumaray. Sa bagay ah. Oh, nagkinis yun, nagsilingin na eh. Kung pa makita mo lang yung nakadagrasa na ah. Kita man eh. Pagagatangan nga ikasta. Yung TikTok, Lazada, Shopee, da. Mabalin ng gurdura may salang. Balay, basta pagbayad mo. Ang gurdura ito mga raw ta gamitin mo di ka din ah. GR4 degree sir. Oh, Kita mo na eh. Magmayat buya na yan. Dalos ni. nagkinis nga rin na eh.